Malampusong nasikop og nakumpiska sa Provincial Veterinary Office pinanguluhan ni Dr. Benjamin Resma ang usa ka van nga dunay sulod nga balot eggs niadtong adtong Biyernes, Mayo 13, 2022. Matod ni Dr. Resma, ang maong van gikan pa sa Maynila ug niagi sa Uzami City ug nilabay sa veterinary quarantine station sa Lugait kundi in paspas kining giaksyonan sa mga personahe. Sumala sa record, ang maong van dunay sulod nga 16,500 ka piraso sa balot nga itlog nga mibalor sa 230,000 pesos ug gilibong dayon kini pinaagi sa maong buhatan niadtong adlong Lunes, Mayo 16, 2022 sa usa ka barangay sa lungsod sa Lugait. Gihimo kini subay sa gipermahan ni kasamtangang Governor Bambi Imano nga Executive Order No. 004 Series of 2022 may tungod sa temporaryo ngadto sa hingpit nga pagdumili sa pagpasulod sa probinsya sa Misamis Oriental sa tanang matang sa poultry lakip na ang produkto ug byproducts nga gikan sa tibok isla sa Luzon ug rehiyon 12 o Cotabato Region. Tumong niining hugot nga operasyon nga dili makasulod ang sakit nga bird flu sa probinsya, hilabi na karon nga ubay-ubay na nga mga probinsya sa nasod ang apektado niini nga sakit sama sa Bulacan, Pampanga, Nueva Ecija, Tarlac, Bataan, Laguna, Camarines Sur, Benguet, Isabela, Sultan Kudarat, North Cotabato, South Cotabato, Davao del Sur ug Maguindanao. Walay undang sa pagmonitor ang Provincial Veterinary Office uban ni Governor Bambi Imano aron mapugnan ang pagsulod sa sakit nga bird flu sa lalawigan tungod kay nagtuo kini sa panultihon nga prevention is better than cure. Kauban si Andy Pakamalan sa kamera, ako si Lambo Jane Salimbao alang sa Miss Or Balita.